Ang bago nga lawas. Ikalawang Korinto Kapitulo 5 versikulo 1 hanggang 10. Kining atong lawas karon nahisama sa balay nga atong ginapuy-an samtang ania pa kita sa kalibutan. Dili nato igsapayan kon mamatay ang atong lawas. Kay nasayran nato nga adunay ihatag ang Dios kanato nga bag-ong lawas nga atong kapuy-an didto sa langit. Kini dili binuhat sa tawo kon dili sa Dios, ug dili nagayod mamatay bisan kanusa. Sa pagkakaron nagagulo kita kay nangandoy kita nga makapuyo na ni anang lawasa didto sa langit, aron nga kon masulob na nato kanang lawasa dili hikaplagan nga hubo ang atong kalag. Samtang ani apa kita nagpuyo ni ining lawas nga ayutan o nagagulo kita tungod sa kalisdanan. Dili tungod kay gusto nato nga mamatay, kon dili gusto nato nga masuloban sa lawas nga langit nun, aron kining lawas nga adunay kamatayon mailisan sa wala nagayoy kamatayon. Ang Diyos mao ang gaandam kanato aron madawat nato kining bag-o nga lawas. Ug gihatagan niya kita sa espiritu aron masiguro nato nga kini buhaton gayud niya. Busa dili kita magmaluya bisan nasayran nato nga samtang ani apa kita ni ini nga lawas layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay sa pagkakaron nagkinabuhi kita pinaagi sa pagtuo ug dili sumala sa atong makita. Wala kami maluya, bisan pa og gusto unta namo nga biyaan na kining lawasa ug mupauli didto sa Ginoo. Busa bisan ani apa kami dinhi o didto na kanya gusto namo nga malipay ang Dios kanamo. Kay kitang tanan kinahanglan gayud nga moatubang kang Kristo aron hukman niya. Ug ang tagsa-tagsa kanato magdawat sa balos base sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan, maayo man o dawtan.